Maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon pinaagi sa GSAT tibok nga kalibutan. Live usab kita karon pinaagi sa gamhanan teknolohiya sa internet diha sa Facebook. Og dako kayo ang atong kalipay nga nining panahon ha. Nagkuyog no sab ang Dios sa matag usa ka nato karong mga puntuha. Og nining kapapunon ako nga dako nga pagtawod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of 70 Adventist Church ilalom sa pagdumula sa atong pinangga nga presidente Elder Roger Caderma at usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares o usab kang Sir Chimuel Almosera nga ato usab nga treasurer. Okay? So andama ang inyong mga pangutana mga pinangga o sa maog gyapon nga mga pamaagi na adiha ang number sa screen nga makita ninyo o ato nga tagagpagtagad ka na inyong mga pangutana o ato nga i-priority mga pinangga ang gitawag nato og mga calls o katong mga text questions. I don't know tungod sa kadaghan dili naman tingali nato makomodar ang tanan pero naglaom ta nga naara gyapon yung mga panahon nga ato na siyang matubag. Anyway, naaman ta pirmi sa ato nga karong mga panahon na. Ug ako usab nga panimbaya sa atong mga kaigsunan nas laing-laing lugar sa tibok nga kalibutan, no. Labi na usab ni Renz Rocky nga nakaron sa Ireland og sa tanan mga kaigsunan nga naa dinhi sa Facebook ato pang giandam aron mabasa nato ang inyong mga text questions pero sa dili pa. Hangyoon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampot ha. Gamanan nga Dios, salamat o Dios nini nga kapunon nga ikaw naguban kanamo. Kami nagimbitar sa imong balang spirito nga unta maluoy ka kanamo. Pahulami kami sa kaalam nga imong nabatnan aron usab masabtan namo ang imong pulong. Panalangini ang tanan ng mga Facebook viewers, televiewers o tanan ng mga means nga maabot ni atong programa. Salamat o Diyos sa pagdungog sa pagampo kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, abri na ato mga linya, mga pinangga o atong tagaan o pagtagad ang inyong mga pangutana. Niya din si Fernando Ampal. Bueno, natay caller. Caller, go ahead, palihog. Okay, thank you. Sulod ako, Pastor. Sulod na, palihog. Live ka na karon. Na ako'y pangutan na Pastor. Binibitaw sa pinadaya 20 versikulo 7, Pastor. Okay, mahitungod. May tawag binibitaw pag buntog nito ni Satanas. Kaya yan tigumon ang iyang mga katauhan sa tibok kalibutan. Okay. Dayon, na iba mo bang Ato siyang basahon ang bersikulo Igsoon aron masabtan sa mga tao kung unsay nakasulat sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 7, mahitungod sa 1,000 years or millennium. Matod pa sa Kapitulo 20, versikulo 7, inig katapos na sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. Unsay imong pangutana ni Igsoon? Palihog. Ako pangutan ni Pastor, asa man yung kapitan niya tigumon ang iyang mga inani, Pastor, kay tigumon man niya ng kalibutan niya. Asa man yung ilang meeting area ni Pastor? Hinahinaya lang kuan imong istorya Igsoon aron ma-catch up nako tungod kay na wala ta sa studio niya kita karon sa conference room sa ato nga opisina tungod kay ga-continuous ang program gikan sa 10 days program. So hinahinaya lang Igsoon aron masabot nato. Go, palihog. Ang ako pangunan ni Pastor ba, kay tigumon man sa tanas ang iyang mga katawan sa tibok kalibutan. Nabalo ba, nakuan ba ni Pastor, asa niyang dapita ng meeting place nila ni? So ang imo pangutana mahitungod sa kang Satanas. So, meeting place nila ba? Ah? Magtigom. Ang meeting place nila nga din sila magtigom, para sa kigubat. Namang meeting place ano, kay tigumon man niya tibok niya katawan, tibok kalibutan. Okay. Sige, meeting place ano eh. So ang imo pangutana wala sa city. Ang imo pangutana mahitungod aning utso. Okay? Ug mugawa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga ana sa upat ka tumoy sa yuta. So naan tubaw? Naa sa mga nasod sa upat ka tumoy sa yuta. Og nakabalo kita nga nang upat ka tumoy
ang mga theologian nag-ingon, that's for direction of the earth. The north, the south, the west, and the east, no? So, tibok kalibutan, Igsoon. Pariyog. Go. Ang ako pangutan na pastor, na mag-meeting place kaya man ang sigumon God. Niya man ang sigumon God siya. Sa to doon nag-meeting place ani pastor. Actually, Ako napita- Igsoon, ang gibutang din sa balaang kasulatan, ang gitawag na tuog Gog o Magog. O niya, usan ni siya ka termino gagigamit sa gitawag na tuog Old Testament aron sa paghulagway mahitungod sa gubat. For example, Ezekiel 38, versikulo 39. Atong tanaw na kung siya nakasulat sa Ezekiel 38, versikulo 39. Niya din ang 38, versikulo 38, versikulo 9. Akong tanaw ni Igsoon ha. Check na to Igsoon kay tungod sa mga bersikulo nga atong mga gipanggamit nga dugay na nga panahon, dili nato dayon diretso. It is not 29.9 or ato sa ni-check Igsoon kay kini siyang punto nga Gog ug Magog Igsoon gigamit usab ni sa kaniadto kay ingani mo kuning mga pinangga. Ang Old Testament nga names such as Babylon nga literal, okay? Gigamit sa Revelation as spiritual. A word nga Babylon, babasa nato na sa Pinadayag 18. Og ang word sa nga Sion Igsoon gigamit sa literal kaniadto sa Old Testament, pero pag abot sa New Testament, gigamit usab siya nga word nga Sion nga atong mabasa sa Pinadayag 14. Sa samang paagi, ang word nga Gog og Magog kaniadto gigamit usab literal kaniadto apan pag-abutin na himong spiritual. So ang gibutang dinhi sa balaang kasulatan nga dili na ko gusto mudugang pa nga ang pagpakig-away ani Igsoon nilukop sa upat ka direction sa earth sumala sa gisgutan sa bersikulo 8, no? Og mugawa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod nga anaa sa upat ka tumoy sa yuta sa Gog og sa Magog. So, ang iwang punto nga asa gyud ang nakabase nini. Okay. Now, kumiyong kag-asa nakabase, sumpayan na to sa pagbasa sa bersikulo 9. Okay? Nagingon ang 9. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta, og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan, og ang syudad nga hinigugma. So kung asa nakapatong ang syudad, ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, tuad didto ang main nga gubat nga ilang ilugon ang mao nga syudad. Balik ka ni Magson. Sa to pastor, sa to pa kay ang balaang syudad nga mao mang bagong ang Jerusalem, dito na lugar sila ang meeting place ani kay ato magkuha ng gubat. Tuad dito ang pinakamin kay libutan man nila ang kampo. Kay gusto man nila ilugon ang kampo. Okay? Mabitaw nga, kung imo basaw na bersikulo 8, mugawa aron sa pagpasilag ngadto supat katumoy sa yuta sa gugog sumagog sa pagtagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikonsad gikan sa langit. So ang pinakamin sa away Igsoon kay ilang ilugon ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa langit mikanaog sa yuta nga diin tuad didto ang mga balaan. Okay? Balik ka ni Igsoon. Salamat pastor. Sige, dagan salamat. Okay, palayo. Pero ako bagutan ng pastor. Ako bagutan ng pastor. Kaning ganyan dito sa kaning kaluwasan pastor. Nalimot sa kaluwasan. Di ba si Ginoong Kristo nagluwas naman nato o gimo naman tang giluwas niya. Karon usa may basabot ini sa Mark sa Mateo masyo na pastor nga mula hutay antod sa katapusan maluwas ang mula hutay antod sa katapusan. Usa man yung klaseng kaluwasan gisgutan ni pastor nga lahutayan ba nato nga kaluwasan. Nga human naman tagiluwas ni Kristo. So atong basahon Igsoon kini nga punto. Kay kana nga punto Igsoon nga ang mulahutay ngadto sa katapusan maluwas na sa Mateo kapitulo 24 sa iyang bersikulo 13. Akong basahon nagingon. Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. So unsa imong question na Igsoon? Go. Ako pagutan ni pastor, unsa man yung klase nga kaluwasan nga atong lahutayan nga human naman tagiluwas ni Kristo. Okay, dengan salamat. Kini nga pagkasulti Igsuon, dili na to bugtuon ang flow sa story. Kay naman ni siya background. Kung imong tan-awon, sugod sa kapitulo 24 man ni siya,
sa bersikulo 1, bersikulo 2, ngadto na sa bersikulo 13, aton tanawon unsa pagaisgot ini. Bersikulo 1 ngadto sa 3, adunay panagtabo si Jesus dito sa bukid sa mao nga gilingkuran sa mga apostoles og nalantaw nila ang templo og mingon si Kristo walay bato nga pinatong sa bato nga dili pagalumpagon. Ang interpretation sa mga disipulo, end of the world. Ingon na sila, Ginoo kanus aman kini mahitabo og unsay ilhanan sa imong pagbalik. So ingon na gid si Ginoong Hesus dinhi, sugod na dayon sa bersikulo 4. O kanila mitubag si Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan og nagaingon ako mao si Kristo og daghan ilang pahisalagon. Bersikulo 6. Og makadungog kamog mga gubat og mga dungog-dungog mahitungod sa gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Bersikulo 7. Kay managgubat ang nasod batok sa nasod o ginharian batok sa ginharian o mahitabo ang kagutom linog na kanilaing dapit kining tanan maulamay sinugdanan sa kasakitan. Pag-abot sa 11 og mutangha ang daghang mini nga propeta og magpahisalaag sa daghan. Pag-abot sa 12 kay musanay man ang kadautan bubugnaw ang gugma sa kadaghanan og niingon din siya apan ang mulahutay sa katapusan mao ang mulwas. Okay? While nga dadawat nato ang kaluwasan by justification by faith, pero adunay gitawag natong sanctification. O diya sa sanctification process igsuon, naa diha ang daghang mga pagsulay. Atong tanawon, Juan Kapitulo 16, versikulo 33. Nag-ingon din si Jesus dinhi, 16:33. Atong masahon. Okay? Ingon siya diri. Ing matupan niya dinhi, gisulti ko kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamog kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan apan sumalik kamo gidaog ko na ang kalibutan. Sa ato pa ang word nga paglahutay igsuon naghisgot sa sanctification process nga daghang kayog mga pagsulay niini nga kalibutan. Diha nga context ang gihisgutan sa Mateo Kapitulo 24 dili sa context sa justification. Apan dini dapit sa gitawag natong sanctification. Kay sa justification nadawat na nimo ang kasiguruan sa kaluwasan. Og dahil gitawag natong sanctification, magkinabuhi kuyog diha kang Kristo. Kay sa pagkuyog kang Kristo, naamay mga pagsulay ang uban, dili makalahutay. Muundang sa pag-alagad. Busa ang Biblia nag-ingod, ang mulahutay sa katapusan, maura ang maluwas, kay nangundang man ang uban. Go ahead, John, palihog. Sa to, Pastor, dili bot ipakabot ni Pastor nga kaluwasan niya. Gikan sa kalaglagan sa libutan ni bot ipasabot ani. Actually, igsuon, kanang ay mo atong giingon diha nga kaluwasan. Yes, tama na siya. Pero naay akong ihatag sa imo nga bersikulo nga atong basahon igsuon nga matin-aw og masabot nato nga dili ni siya gitawag nato igsuon nga eternal security ha. Dili once saved, always saved. Nga sa diyang nakadawat na ka sa grasya, diha sa justification process, dili na ka makasala pa. Dili na ka maembargo pa. Kay ang kaluwasan, igsunsugin lang ta ka, while nga nagunit ka kang Kristo, walay makalaknit niya na. Apan kung biyaan ni mo si Kristo, nan mawala kanimo ang kaluwasan, kay mo manggibiyaan si Kristo. Atong basahon igsoon ang unang Korinto, Kapitulo 1, sa versikulo 10. Okay? Ikaduhang Korinto. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, sa iyang versikulo 10, nagingon. Siya mao ang nagluwas kanamo. Kanang word na nagluwas, that is past tense. Wala mingon, siya magaluwas kanamo. Okay? O siya mao ang nagluwas kanamo, gikan sa ingon nga nakamatay, nga katalagman, og siya magaluwas namo. Na sa future tense. Okay? Magaluwas namo. Okay? O niya, ingunan siya nini, siya mao ang among ginalaoman nga kami iyang pagaluwason. Meaning to say, nagpasabot, nga wala dawat nimo ang kaluwasan sa justification by faith, magkinabuhit ang balaa diya sa sanctification, kay moabot ang panahon nga kita balikan ni Jesus Christ. Aron di ta malibog igsuon,
aton tuhuan nga gisgutan sa balaang kasulatan. Padayon Igsoon. Sa to, Pastor, ang kaluwasan nga giimo ni Ginoong Kristo nga akong nadawat karon, hingpit na dayog. Ang sa maning ano na po may sa to, sanctification nga hingpit naman ka din kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Kristo nga rin nato. Okay, ingani Igsoon, makita nimo nga sa Biblia sa gitawag natong Episo 2:8, 9 ug 10 naa diha ang konsepto sa justification, sanctification o glorification. Akong basahon aron masabtan nimo. Arita sa gitawag og justification. Episo kapitulo 2 bersikulo 8. Nagingon. Kay tungod sa grasya kamo na nga luwas pinaagis pagtuo og kini dili sa inyong kagalingong kahimuan kini hatag sa Dios. By grace you are saved with ED, meaning past tense, naluwas ka. Dili tungod sa imong mga binuhatan, dili tungod sa imong pagkamaayo, dili tungod sa imong daghan nga gibuhat nga maayo. Apan giluwas ka tungod kay kana siya gasa. Og ang word nga gasa, wala na siya hagui, wala na siya paliton. And that is justification by faith. Pero human nga ikaw naluwas sa grasya, sa gitawag na to justification by faith, it does not mean nga dili na ka mo kooperar sa Ginoo. Dili na ka mubantay og sugo sa Dios. Kay kung di ka mubantay og sugo sa Dios, nag-ingon si Jesus Christ sa unang Juan 2:4, siya nagaingon, ako nakaila kaniya, apan wa magbantay og sugo, kini siya bakakon. So kinahanglan mukuyog ta diha kang Kristo sa pagkinabuhi nga balaan. Naaba ang konsepto sa sanctification? Yes, tiwason nato pagbasa ang Episo 2:8. Dirita sa 9 ug 10. Basahon ako, nagyon. Sanctification process. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magsimpasigarbo. 10. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa maayong binuhatan. So human ikaw na luwas, gitagana ikaw ni Jesus Christ, gisit apart ikaw ni Jesus Christ aron magbuhat og maayo. Gitagana alang sa maayong binuhatan. O kanang maayong binuhatan, Igsoon, that is sanctification. Okay? O now, inibalik ni Christ, amo na nang gitawag nato glorification. O unang Korinto kapitulo 15, nga diin kining lawas nga madunoton, ilisan og dili na madunotan. That is glorified body. So karon, wa pa man kabalik si Jesus Christ, unya dadawat naman nato si Kristo, ingon nato nga personal manuluwas, and that is justification process, justification, mo sunod ang gitawag natong sanctification, pagkinabuhi nga balaan. Mauna sa pinadayag 12, kapitulo 12 bersikulo 14, nag-ingon siya, niya ang agda sa pagkamainantuson sa nanagbantay sa sugo sa Dios. So, imo makita, gideclare na dahil ni Jesus Christ. Go ahead, John, balik ka nimo. Okay, Pastor. Pero pangutanan ako, Pastor. Daghan mo karon ang gaangkon, Pastor, nga sila ang katawhan sa Dios. Wala may relihiyon karon nga nag-angkon sila nga dili na katawhan sa Dios. Pangutanan ako, Pastor. Unsa magiilhanan, Pastor, nga ang tinod nga katawhan sa Dios kay ano salod na karon niangkon dia nga sila mo katawhan sa Dios. So ang ilhanan. Pangutanan. Utubang na ko. Ang ilhanan na pangutanan. Oh, okay. Kay ang ilhanan nga mahibaw-an nimo nga siya katawhan sa Dios tungod kay naa siya kaaway nga dragon. Og ang dragon matod pa sa pinadayag 12 city nagpasabot nga mao ang yawa Satanas ug bitin. Atong basahon sa ang pinadayag 12 DC city. Okay? 12 DC city na ngayon. Unya ang dragon na suko batok sa babae og miadto siya sa pagpakiggupat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nanagbantay sa sugo sa Dios og nagahupot sa panghimato ni Jesus. Nasuko ang yawa sa mga remnant, mga salin nga mga katawhan sa Dios nga ang ilhanan mahibaw-an nimo nga siya katawhan sa Dios kay nagbantay og sugo. Nasuko ang dragon sa nagbantay og sugo. Kung kinsa ning dragon, atrasan nato sa gamay sa versikulo 7. O nahitabo ang gubat dito sa langit,
Si Miguel og ang iyang manulunda nakigubat batok sa dragon og ang dragon og ang iyang manulunda nakigubat. 8. Apan gilupig sila og wala na dapit alang kanila didto sa langit og gitambog, bersikulo 9, og gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, giganla giyawa og Satanas. So sa ato, 5 minutos na nabilin, sa ato paigsoon, ang dragon, ang serpente, nag-refer sa yawa og si Satanas, og nag-ingon, nasuko ang dragon, which is Satanas, sa nanagbantay sugo sa Dios. Mao na nga, dali ra nimo makaplagan. Kaya daghan mamingon nga, wala naman ang sugo sa Dios. Domingo naman ta karon. Wala naman tong adlay pagpahulay Sabado. When in fact, kapila na mo balik-balikan din walay sugo nga bantayan ang Domingo. Walay sugo nga balaan ang Domingo. Walay sugo o bisag isa na lang ka-apostoles nagbalaan o nagpahulay sa adlawng Domingo. Busa ibalik yun sa mga Adventista del Sitio Media ang mensahe gikan sa Biblia nga mauni ang dapat mahibawan sa mga tao kay ilhanan kini nga naa ka sa tinuod. Katapusan nga bersikulo, Isaias kapitulo 8, bersikulo atong tanawon ni John. Okay? Isaiah chapter 8, no? Og ang gingon ang balaan nga kasulatan, mato pa niya dinhi. Bersikulo 20. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili managsulti, sumala nining pulunga, sa pagtamatuod walay kabuntagon alang kanila. Magpamatuod ganita pinaagi sa kasuguan. Kung di gani ka kapamatuod pinaagi sa kasuguan, ngit-ngit pag alkitran. Kay mato pas Biblia, walay kabuntagon alang kanila. Okay? So, ngona John. Padayon, last question. Okay, last question, Pastor. Unsa ako pagkota katapusan, Pastor. Unsa may pag-reconcile nimo ining Isaias 1:13, Pastor, o Osias 2:11? Okay. Ang Isaias 8:20, gisulat na ni Isaiah. Okay? Unya, ang Osias 2:11, gisulat ni Osias. Walay konflikto ni ana, kay ang gisgutan ni Isaiah ang kasuguan. Unya, way konflikto sa Osias 2:11, kay nigi mo madya, pahunungon ko. Wala man ingog, walaon ko. Bungkagon ko, wala. Pahunungon ko ang ilang panagtigom, ang ilang kalipay, ilang adlay pagpahulay. Nganong pahunungon? Tungod kay punishment na sa ilaha. Kay sa panahon nga gisulti na Osias, tagna ka na nga maulipon sila sa Babylonia. So sa ato pa ang background sa Osias 2:11 naghisgot sa ilang pagkaulipon sa Babylonia. Unsa ko nila pag-exercise sa ilang faith sa Babylonia nga naulipon naman sila. Pero human nga sila na ulipon, manabasa na sad nato nga sa panahon ni Ginoong Hesus, nagbatasan siya sa pagbantay sa adlaw pagpahulay matag adlawng Sabado. Lucas kapitulo 4 bersikulo 11. Ug ang mga apostoles usab, human nga namatay na si Kristo, nagbalaan gyapon sa adlawng igpapahulay. Nag-observe gyapon sila. Buhat kapitulo 13 bersikulo 14, buhat 13:42 ngantos 44, buhat kapitulo 17 bersikulo 2, buhat 18:4. Salamat Igson sa imong pangutana. Okay, salamat, Pastor. Sa sunod po. Kaya salamat kay ato ni siyang bamasahon. Na dinhi si Sweet Seal Gagang. Gang, salamat kay Gang no sa ato nga imong mga gitabang usab sa atong iglesia o sa imong nakita karon. Salamat kayo, no? Na dinhi si Lamoret Juliet sa Kilabon, happy watching. Mga paglaom, God bless us all. Maribel Cobrado, good afternoon, Pastor. First time jud ko makatan-aw sa live diri. Facebook, kay YouTube ra jud ko makatan-aw, watching from Liluan, Cebu. O ako sa great si Rains Rocky nga naakaron sa Ireland uban sa iyang pinangga niya nga asawa o pinangga niya nga anak. Og sa iya usab nga kadasigon didto sa iglesia nga iyang gipasukopan. Daghang salamat niya na igsoon. Niya dinhi si Angel Danda. Mayong hapon mga kapaglaom. Okay? Og niya usab dinhi si Lubitanya John. Good PM Pastor. Watching from Qatar. God bless you. Okay? Unya mga pinangga nakoy ipahibalo tungod kay naay PM sa ko naghangyo kay nagpakita man ko og nagpost ko niya ading Sabado
nga gipost na ko ang usa ka Biblia sa Katoliko nga adunay Sabado, gusto sila mo acquire ni ana. Okay? So nangutana sila tagpila kay wala man silang lugar. So niya ang price na ani resibo igsoon kung pananglitan imong paliton. Ang mao nga Bible igsoon tag 395. Alang sa wa kabalo tanawa nga akong wall diha sa Facebook na ako'y gi-post diha adlong Sabado to, last Sabbath or last Saturday, no? So ang kandidat is 385, unya ang iya kung ipa-LBC is 200. Bueno, nakabsan kita sa atong first portion. O balik kita karon to doon. Ayaw paghawa. Go. Lula ta doon na bagulangan may isa ka player na. Hindi ba? Relax lang. Apil ba? Hindi na ka magtugay ba? Isa lang good ka oras. Kamulo pa man kung basa ani nga libro gaw. Papag ikaw study ayon na. Kira na katunga na bitaw ka. Mogid. Bisa magadag isa ka page diya. Wala pa may kapangabli. Pero gaw, kabalo ba mo sa tong maista ani nga subject? Sige ba siya gatag og quizzes? Ingon pa gay siya nga mag-andam ta permi? Sis. Pero ba, di ba nakapaminaw ka selection ni ma'am? Sus, ikaw ba? Bito. Great cake ka. Ito kayo. Madumduman mo na tanan. Sige, sige, sige. Sara ko sa. Okay, class, get your workbook. We're gonna have a quiz. Di na kini maayo bay kanang bisa ko mapay sa inyo ha, magtuon sa ako. Unsa? Ano man? Dula sa taba ka isa lang. Ato na tagad ta. Nag-text si Francis. Pwede daw siya makapil. Ta. Sige, sige, amping mo gaw. Open it to page 365. Yan din si D. Hart Iyog Santiago. Good afternoon, Pastor. God bless you more. Karen Boyser, Roselen Raga, mayong hapon, Pastor Chris. Mato pa niya from Albata border going to Dubai. So amping tadaigson na atong iampo nga wala untay dako kayong mga nga mahitabo diha sa between sa Amerika ug sa Iraq o Iran. Diha din si Ter Jerry Titubel, mayong hapon mga kapaglaong. Ayaw mong kalimuta, i-share ninyo ni nga mga episode igsoon aron ma-bless usab sa uban. Niya din si Jello Mansion Jeromo Sotes. Niya sab din si Agapi Jocelyn Emervin Suelto Dusol Asparagos Mix Boyno Natay Color. Go ahead, palihog. Ang hapon, Pastor. May hapon sab ni Magson. Ang akong pangutana, Pastor, makita ni sa Exodus chapter 9, verse 12. Balik sa magbasa, Pastor. Okay, atong basahon ang Exodo Kapitulo 9 sa iyang giingon sa bersikulo 12. Mo ni ang nakasulat sa 9:12. Akong basahon. O gipagahi ni Hoba ang kasing-kasing ni Paraon og siya wala magpatalinghog kanila ingon sa gisulti ni Hoba. Unsay question igsoon? Ang pangutana ng Pastor, ba kining phrase nga o gipagahi bitaw ni Yuba ang kasing-kasing ni Faraon? Ang Okay. pangutana, Pastor, buot ba pasabot nga gikontrol ni Yuba ang kasing-kasing ni Faraon para mahitabo itong mga kadaot nga gibuhat ni Faraon sa mga Israelite? Okay. So, dili lamang na nga bersikulo igsoon, tagaan nga kay ang imong gigamit 12 man. Naapag ginas 34 o 35. Okay? Basano ka, Exodus, Kapitulo 12, versikulo 34 o 35. Og sa pagtanaw ni Paraon nga ang uban og ang ulan nga yelo og ang mga dalugdog miundang siya siya nagpakasala palabi og nagpatig-a sa iyang kasing-kasing siya og ang iyang mga alagad. Unsa? Kinsa nagpatig-a igsoon? Mismo si Paraon nagpatig-a sa iyang kasing-kasing. Sumpay sa 35. Og ang kasing-kasing ni Paraon mitig-a
og siya wala ngutugot sa pagpalakaw sa mga anak sa Israel. Ang gihimo sa Dios igsoon, gikumpirma lang niya ang naa sa kasing-kasing ni Paraon. Mo na nga kung mabasa ta og bersikulo igsoon, tiwason gyud natong basa aron masabtan nato kung unsay gisgutan diha, no? Kay kung imo babalik ta dinhi igsoon kaning nagpagahi, this is causative, meaning God is the cause mo nang huna-huna sa uban. Pero imo nakaplagan sa ubang bersikulo nga igo lang gitugot sa Dios. Ug ang bersikulo nga naghatag og hayag nato ang Exodus kapitulo 9 bersikulo 34 ug 35. Usmon ko sa bagbasa, okay? Og sa pagtan-aw ni Paraon nga ang ulan nga yelo ug ang dalugdog miundang siya nagpatig-a palabi ug nagpatig-a sa iyang kasing-kasing. Mao na ang tinuod igsoon. Balik kanimo igsoon. Go. Okay, salamat Pastor. Daghang salamat usam. So, niya din si Lamorit Juliet sa Kilabon, happy watching kapag laom. Maribel Cobrado, good afternoon, Pastor. First time jud nga katanaw diri. Okay? O napay mga kuan lang igsoon, i-send lang ang i-share lang ning episode aron matagaan na to og puntusod ang uban. Okay? Niya din si Karen Boyser, OG Gallardo, Binisa Ranara, Gina Bantay, Maylin Tambulian, Gonzales, Kevin Gili Suerte, Lubitana John, og Irene Espinal, Rizare D. Hart Iyog, pertindaghanan nigson. Ako lang ning basahon kay usay, di na ba ginato mabasa ang uban ani sa pagkatapos. Dilma C. Octaviano, Lizar Tanyamor Sinrib, Miriam Maliksi, Elina Lustina Gagio, Joel Jo, Angel Danda Judica ay Robert Jr. Lopez, no? Pero daghana, napadini si gitawag na to Bong Mark. Og ako sa i-great igsoon ang sa kining si Brother Raul nga nakaron sa Villanueva, Kamatura family. Okay? Kamatura family, Kayanong family, Badi family, og labi na diya sa Villanueva. Nag-invite kita karong Sabado diha tano. Makasimba sa ilahag. Ako sad i-greet si Sian, no? May hapon ni mo diha Sian, no? Anyway, si Sian, kabalo naman siya musabot usab sa mga pila ka mga pulong sa Cebuano, kay gikan ni siya usab sa Estados Unidos, no? Bueno, isa lang inyong mga pangutana, mga pinangga, aron matagaan na to og pagtagad kanang inyong mga questions, og matagaan usab na to og linaw, mahitungod sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist, kay daghan naglibog sa mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Bueno, natay caller, go ahead, palihog. Go. Go. Hello, Pastor. Padayon, palihog igsoon. Live na ka. Nanago pang utana, Pastor. Kita mga dentista, Pastor. Pwede pa ba sa mga pista? Kamagin igsoon, di kayo na ko maklaro. Ang kita ba magbasal mga dentista, Pastor? Pwede ba kita sa mga pista? Kita nga mga Adventista, unsa? Pwede ba kita sa mga pista ba, Pastor? Pista? Oo, Pastor. Okay, wala na may piyesta karon. Kaniadto na ay piyesta nga gitawag og Feast of Unleavened Bread, sugod sa Passover apan sa pag-abot kang Kristo, wala naman to siya. Gilangsang sa na cross ug mabasa sa dato na sa unang Korinto 5:7-8. Wala bigson. Ano, Pastor, kay isa ka midis, Pastor, may nagano sa akin na may Mudugan lang ko igsoon ha, mudugan lang ko gamay. Kanang pista nga imong naobserbahan karon, no? Nga nagkalinlain na isuroy nga larawan nya karong January, dako man nga larawan, dako nga tawo ang isuroy ron, no? Larawan or mga kinulit. Pagabot na sad sa permirong simana o ikaduhang simana ba na sa Domingo, dinhi na sad sa Cebu, maura gyapon nga tawo igsoon nga larawan pero gamay na sad ang ilang isuroy karon dako man. Ya pila ka adlaw ron maabot ang gamay na sad isuroy. Ya matingala ka kay namay itom, nasay lahi og kolor na makaingon ta igsoon nga wala na siya sa Biblia. Mga pista nga atong naobserbahan karon, wala na siya sa Biblia o wala gina siya gi-practice sa Biblia. Balik ka ni Megson. Pastor, sa bawal kita, Pastor, sa mga pista-pista, Pastor.
Ha? Bawal kita sa mga pista-pista. Bawal kita. Bawal sa mga Nganong mabawal man nga wa man na gisugo? Mayong kita og bawal igsoon meaning gisugo siya. Pero kay wa man na gisugo, so unbiblical na, wala na sa Biblia. Mga tradisyon na igsuon, kung imong ibalik sa Mateo Kapitulo 15, na may gisgutan ang Mateo 15 dire igsoon, mahitungod niya ng mga tradisyon nga ato sang ma-apply. Okay? I-apply lang nato igsoon. Nagingon ang 15 sa iyang bersikulo 8, kining mga tawhana, nagapasinungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gikapag doktrina ang kaladaag hinimog tao. Sa mga pista igsoon, hinimog tao kay wa man gud tay nabasa diha nga pistahan si ngalan na to mga pipila lang ka mga ngalan. Pistahan si San Roque, pistahan si gitawag nato og Maria o uban pa. Okay, balik ni Migson. Sige, Pastor. Salamat, Pastor. Okay, daghang salamat usab sa imo nga pagpanawag. Niya dinhi si Ireneo Gesto. Okay, kasi na ayaw pagbuot ba. Niya dinhi si Jingley, Pastor, gusto ko mo order sa book. Okay, i-text ko karon igsoon sa imong full name, sa imong address nga diin pag-deliver sa libro sa LBC kanang madawat gid nimo. Okay? Unya imo dayong gitawag nato nga tibok nga pangalan. Unya ako lang ipahibalo sa imo nga gi-announce naman nato nga ganina nga musobra og mga 400 ang imong magasto. Apil na niya na ang pagpadala kay ang LBC igsoon is dili mo ubos og 200 ang gapangayon kay bugat-bugat mo sa to siya nga Bible. Okay, niya din si Perlita Oriarte Alcantara. Salamat, Pastor. Dugay lang jud ko. Sige paminaw sa imong pulong. Fernando Ampalayo Dagok, Pastor, kung muanha ko sa NCMC, diha ra ko palit, pwede ra ba, Pastor? Wala tay baligya na igsoon sa NCMC. Kung gusto ka mo palit, adto sa St. Paul, no? St. Paul, nga na din nakabase sa duol sa Mugs. Okay? Mapalit ni mo na diya. Nasa din si W. Wright Las Marinas Fabro. Good PM, Pastor. Thank you for sharing the words of God. May God bless you more. Niya din si Nabel Tumampos Lagata, Arnopo Osen, o gangguban pa. Bueno, natay caller, go ahead, palihog. Go ahead, caller. Hello? Go, palihog, Igson. Hello, Pastor. Nakoy ipangutana ba kanang dahil anang magtiayon bitaw nga nakabulag tungkol sa pakis makasala. O niya ang kanang ang pakis na wala makasala. Mahimo pa na siyang magminto. Muro di kay na kung maklaro, Igson. Kining magtiayon, unsa ang magtiayon, Igson? Ang magtiayon nga ang usa ka pares nakasala. O niya ang usa ay nagbulag na sila. O niya ang isa mahimo ba siyang magminyo? Okay, ngani, Igson. Ato na lang nga A o B, ha? Si Mr. A o si Mrs. B, magtiayon sila. Now, ang usa sa ila, pananglitan si Mr. A, nakasala, og iyang gibiyaan ang babae. Nakasala sa immoral, nakigalambigit sa relasyon sa uban, o gibiyaan niya ang si Mrs. B. Okay? Sa Biblia igsoon, ang pwede makaminyo pag-otro si Mrs. A, B, katong innocent party. Okay? Ang si Mr. A, dili pwede makaminyo. Katong gibiyaan, mo'y pwede makaminyo. So, follow up igsoon, palihog. Kay kuan man ba Kay, unsa? ang kanang wala ra nagbulag pati ang iyahang bana. Pero kaning isa ka party nagbulag na sa iyahang asawa kay dili man makadawat ang asawa. Nagbulag na sila. Wa pa gid sila magbalik. Dili na ma-repair ang ilang relasyon. Ang babae, ang kaning magtiayon na usa wala nagbulag. Apan ang katong babae nga nakasala anang laki kre sa Pikas, wala sila nagbulag kasi dawat siya dito sa lalaki yapon sa bana. Pero kung sa Pikas, ang asawa di kadawat sa bana.
Kay dili man kay nako magkuha igsoon kay di kay ko kaklaro kay namugutan din sa conference room gabanda-banda o sa tingog. Muhatag lang ko sa imo. Mo na to akong gi-explain di lang ta bangalan. Mr. A lang og Mr. B. Bisag asa sa ila nakasala igsoon og mubiya siya sa asawa ba, mibiyaan sa bana or bana ba gibiyaan sa asawa kay ang issue pakighilawas. Okay? So dili pwede makaminyo katong guilty party. Ang innocent party mo'y makaminyo. Pananglitan, kining dinhi sa Mateo Kapitulo 5, sa iyang versikulo 32. Apan magaingon ako kaninyo, nga bisan kinsa nga bubulag sa iyang asawa, gawas kung ang hinungdan mao ang pakighilawas, magahimo kaniya nga mananapaw. So na-exemption. Okay? Mahimo kang mananapaw kung mangita kag lain. Gawas sa issue sa pakining gitawag pakighilawas. So muna nga gitawag na to og gitawag na to nga exemption nga isgutan. Pero sa konteksto magud sa Pilipinas igsuon, lisod tungod kay wa mong guntay divorcio dire. Okay? Wala tay absolute divorce. Ang naa sa ato relative divorce. Ang word nga relative divorce igsuon ang equivalent ana sa limang term legal separation. Pero wa tay absolute divorce sama sa gi-practice sa Amerika nga once ma-divorsyo na pwede ka makagminyo gotro. Wala na sa Pilipinas. Ang nasa Pilipinas igsuon nga nag-authorize sa imo pagbulag kung ma-annul ang imong kasal. Okay? Ang issue sa annulment igsuon sa gobyerno is psychological incapacity. Kung ma-prove nimo sa korte, ang word nga gitawag natong psychological incapacity, na pwede ka tugutan sa korte. O ang example, ana igsoon, pananglitan imong bana na preso, na di na makabuhi tungod sa droga o guban pa, so na ay i-consider ana sa gobyerno. O baka ang nakaminyo ka og buang, wa kagabantay nga naa di say gamay sa ulo, so na ay maproblema na kung maproblemo sa korte sa psychological incapacity, pwede ka makabulag o sa imong bana. Walay bisa tong permiro nimong kasal. So gitawag na tog na-annul. Okay? So karon kung gibiyaan ka sa imong bana, unya kay imong bana nakakita og lain, unya imong gi-file ang annulment dito sa korte, kung tugutan sa korte, maminyo kag utro. Pero sa simbahan igsuon, kinahanglan mo pasar ka sa gitawag og innocent party. Ikaw mo'y gibiyaan, ang una nakasala ang bana. I hope natagaan ako gusay ang imong unahuna diha igsoon. Padayon igsoon. Oh, nawala na siya. So mo na ang stand sa Bible og sa gitawag nato sa ato church igsoon, no? Bueno, niya din si Annabel Tumampos Lagata, niya sab din si Fernando Ampalayo Dagok o ang uban nato nga mga kaigsunan, no? Ang ato nga internet diri sa ato nga kuan murag hinay, pero dinhi sa ato nga data mo atong gisaligan. So dunay mga pangalan diri nga dili nako mabasa igsuon kay paspas mo lihok ang ato nga gitawag nato og cellphone. Ako na lang i-greet ang ato usab nga mga kaigsunan ni sa Estados Unidos, sama ni brother and sister Jay Salcido, usab ni brother and sister Jag Bautista sa Bakersfield Church International, ug may usab ni Rex Gonzaga dinhi usab sa Cagayan de Oro City, ug kang gagang usab na bago lang nato gibasa siya ganina, no, Buna. Okay. So padala inyo mga pangutanan na di si Jubilin Edwin Dago mayong hapon, pastor. Niya din si JP Maymay Ramas na Igal mayong hapon, pastor. God bless sa programa. Shalina Lini, good evening, pastor. Niya din si Ako Raka, pastor. God bless you, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Greetings from Maria Roselti Lagrusas. Niasab din si Ireneo Histo, okay? O si niasab din si Michael Romay Gibutang diri. Buno natay caller, go ahead, palihog. Padayon caller. Hello. Go, palihog. Okay. Sige. Imo ng panahon ni John. Ha? Go ahead. Sige. Sir, pangutana. Ang unang Timoteo Kapitulo 4. Ang unsa nga libro? Ang unang Timoteo Kapitulo 4, Okay. versikulo 4, ngadto sa 5. Kining maayo ang tanang butang, wala ipakalisway. Akong basahon John aron ang
publiko makafamiliar usab. Kay dili nila matuhog imong pangutana kung dili nila mabasa ang mao nga kapitulo ug bersikulo. Ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 4 og 5. Ang 4 nagingon, og ang iyang mga dalunggan ilang ilingiw gikan sa kamatuoran og ipaabong ngadto sa tinutumo nga sugalinon. Apan sa imong bahin batuni kanunay ang pagkamalinawon sa hunahuna antusa ang kasakitan buhata ang imong katungdanan ingon nga ebanghilista tumana ang imong mga buluhaton ingon nga ministro. Mao ba ni ang imong bot pasabot igsoon? Unang Timoteo, Kapitulo 4, Pastor. Unang Pastor. Timoteo kapitulo 4. 4 man 4, versikulo 4, ngadto sa 5. Mo. Unang Timoteo. Unang Timoteo 4. Okay, kaduhang Timoteo akong nabre. Versikulo 4 og 5 na yun, kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios og walay ispasalikway kung ginawat kini uban sa pagpasalamat kay kini nabalaan naman pinaagi sa iyang pulong. Unsa imong pangutana Nixon? Go, padayon. Pangutana. Ha? Si Nixon? Nawala ka? Okay, Pastor, morning. Okay. Bisan baboy, ang puan lang, Unsa imong pangutana ni? Pastor. Okay, ako na lang isaysay igsoon aron makuan, di ta malangan. Okay, niya ang pagsaysay igsoon niya. Ang uban ipadapat nila ni sa Levitical laws sa kapitulo 11 sa Leviticus nga mga butang nga mahugaw kaniadto dili na kuno hugaw kay balaan na kuno pinaagis pagampo. Okay? So, ang usa ka butang mahimong balaan pinaagis pagampo o gigamit nato ang unang Timoteo 4:4 ug 5. Now, dili kana mao ang ebidensya nga inig-ampo mahimo na siyang balaan. So ginlang ko kamo, gikan sa panahon ni Moses santog panahon kang Kristo, inampuay na nila. Wa man mabalaan ng baboy. Ha? Inampuay na ni Moses, abot pang Isaias, abot pang Ezekiel, pila na kalibuan ka tuig sa ilang pag-ampo, sa pagpangaon, wa gid mabalaan ng baboy. Ako na tingala ko, pag-abot sa unang Timoteo, kapitulo 4:4 ug 5, ayan na lugar na balaan. Na ay problema sa interpretasyon. Okay? Ngayon na problema sa interpretasyon, kay nigunit sila sa word nga ang tanang butang maayo. Okay? Basahin na to ha. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios. Kay maayo maka ang tanang butang nga gibuhat sa Dios, makaon na ba? Dili. Tanaw na to ang Genesis kapitulo 1 bersikulo 31. Kay maayo ba ni ingon ang 31. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat. Og tanan kini maayo kayo. Gibuhat niya ang adlaw, gibuhat niya ang bulan, gibuhat niya ang yuta, balas, mga maayo na sila. Question, makaon ba na? Dili man na makaon ang balas. Dili man na makaon ang bato, mga maayo man na. So dili tanang maayo makaon. Na tanang butang gi-create sa Ginoo, pati ang labod. Makaon ba ang labod? Maayo man gideklarar man sa Ginoo kaniadto nga ang tanang butang gibuhat niya maayo. Makaon bang ilohipan? Ha? Makaon ba ang wati? Makaon ba ang lamok? Makaon ba ang okok? Tingali man malibad yun da. Nganong isulod man ginato ang word nga baboy diri, nga wala may baboy diri. Okay? Sumpayan natong komentaruhan nato ni kayo. Kay maayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios ug walay ipasalikway kung kini ginawat uban sa pagpasalamat. Kay kini nabalaan naman pinaagi sa pulong sa Dios. So kay pinaagis pagkambo, pinaagi sa pulong sa Dios, nabalaan na kuno. Kanang word nga nabalaan. So kung ampuan na to ang baboy na balaan na, kahayay sa baboy, giampuan na baboy na balaan, una nagampu, wala pa na balaan. Lunaw na ako nag-ayo Exxon. Okay? Now, kini si Exxon, wa ni maghisgot og baboy. Ang gisgutan ani Exxon na as bersikulo 3. Og ang bersikulo 3 mo nag-ingon, nga managdili sa pagpangasawa, nga magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. Mga pagtulunan ni Igsoon
kaniadto nga gina-practice sa panahon nila ni Apostol Pablo. Adunay grupo kaniadto igsuon nga mga tao nga naa sila pagtulunan nga dili mga sawa. Okay? Unya naay mga pagtulunan nila kaniadto nga nagdumili sa pagkaon sa mga kanunon. Wa mag-ingon nagdili sa pagkaon sa gisgutan dito sa Levitico. Kay ang Greek word ani nga kanunon is broma. Og ang broma igsuon which means food. Kanang gitawag na tog utan, gitawag siya bruma. Ha? Kanang gitawag na tog rice, gitawag siya bruma. Nga gitawag na to og bread, gitawag siya bruma. So ang word nga bruma, wa maghisgot og baboy. So sa ato pa, na ay mga pagtulunan kaniadto igsuon, kay mayong gitag baboy igsuon nga, li kaning gitawag na tog karne. Lahi na sad na nga Greek word ang gamiton. For example, kriya. Flesh na siya. Pero broma may gisgutan diri. So nagkutlo lang og mga grupo kaniadto sa mga tao igsuon nga gina-practice kaniadto. So wa magisgot og baboy. Oro to ni magbasa din ni igsuon, wala ni siya maghisgot og baboy. Follow up igsuon. Go. Wala na atong igsuon? Ha? Okay, so dagan salamat niya na igsuon ha. Kay kumingon lugat ta makaon ng mga hugaw kaniadto. Nganong sa panahon ni Pedro wala siya mikaon. Nganong si Pablo naghisgot mamanggihapon nga likayan ka ng mga butanga. Okay? Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 6. Okay? Napagyapon gihisgutan ni Pablo. Inya kabaloy biyata sa panahon ni Timoteo, sulat ni Pablo ngadto kan Timoteo. Si Pablo biaghapon ang nagsulat. Now, basahon na to. Ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 17. Busa panggula kamo gikan kanila og magpalain kamo gikan kanila nagaingon ang Ginoo og ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Napamangani ang mahugaw. Ingon nila sa pagkamatay ni Kristo ginluan na kuno. Iabot na anig mga pila ka mga tuig, more or less mga 25 years gikan sa kamatayon ni Kristo, nganong naapamay mga butang mahugaw ani kung gihinluan na sa kamatayon ni Kristo. Ngano nagisgot siya mga kanini? Iyon siya, og ayaw na kamo paghikap og mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo. Bueno, natay caller, go ahead palihog. Paday nagson. Go. Hello. Oh, palayo, Ben. Palihog. Pangutan ako about sa... 5 minutos ang nabilin niya, 5 minutes ang nabilin. So, i-summarize mo pangutana. Go. Bakit sa kwan, Pastor, in verse 2, na si Abraham, Pastor, makakita ang pulo ka tao, kita mo rin sila nga. Tao, Pastor, may nakita, lagi ang mga bisig-bihan, nagbihasama siya. Nagisgot ka sa manulunda nga nagbisita kang Abraham, katuntulo? Tama ba ko, Igson? Oo, Pastor. Oo, Ha? Pastor. Nagisgot ka sa Genesis 18? Ako nag-Hebrew Genesis 18. Nga, adunay tutulo, versikulo 2 sa 18 sa Genesis. O gihat niya ang iyang mga mata, og mitanaw siya, og ania karon ang tulo kalalaki nga nanagtindog at tubangan niya. Mao ba niya ang imong bot pasabot? Oo, wala kay Pastor. Ako po, kahit minsan man sila, Pastor, nga andaman magiging ni Abraham po, at ipadayon, ihawan man ni Abraham sa mga, mga baka, kambing, kung sa patuwa. So, sa imong pangutana na Igson? Minsan silang tulong ka tao, ito. Okay. Wala man gibutang dinhi kung unsay mga pangalan nila. Pero ma-identify nato diri nga ang isa nga nakita nato diri mao ang naay pagka-Dios, divinity. Okay? Atong sugdan sa bersikulo 1. Og si Jehova mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, nga na naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong. 2, og gihat niya ang iyang mata, og mitanaw siya sa tulo ka lalaki. Bersikulo, sumpay tas magbasa, sa ubos nga bahin. Midalagan siya gikan sa pultahan nga iyang balong-balong, sa pagtagbo kanila, og miyukbo siya sa iyang kagalingon. 2 minutos na bilin, Igson. Pagadalis panahon. Miyukbo siya sa iyang kagalingon. Kabalo ka, Igson, ka ng word nga yukbo dire, nga igisgutan.
This is syaka. O kining word nga syaka igsuon to bow down, to prostrate. So, gihimo lang na igsuon sa mga naa sa divinity. O gigamit sad ni siya kining word nga syaka sa Exodus 20. Nga di nag-refer sa Dios. Okay? O niya, pag-abot na ni igsuon, og midalagan si Abraham ngadto sa mga panon sa baka, og mikuha siya og usa ka nati nga baka nga malumo og maayo og gihatag sa sulugon. 8, mikuha usab siya og mantika, gatas o ang nati sa baka, unya nangaon sila. So meaning to say, ang isa didto gitawag nato matud pas ubang mga theologian, it refers to Jehovah, which is Jesus Christ. Okay? Budigson, gusto po kong budugang yan na. Pero salamat sa imong pangutana kay 1 minute na lang nabili nato igsoon. Ako na lang ning tibawason ngining nadiri. Nadini si bro tubagon ta lang na bro sa sunod. Nadini si Gerson Is Alferez. Nadini si Sherlyn Kapol Tibay. Nadini si Manuel Agol Ibalan. Nadini si Christopher Torigusa Baay. Nadini si Ernie Catayas. Merafi Kabunga. John David. RGD Rhodes. LB Pitos Oligario, Joel P. Sinisa, maing hapon ni mo diya, Pastor, o maing gabi, Pastor, na kuyog nato si Pastor Hinisa. Niya din si JP Maymay Ramas Naigal. Bueno, time naman, ako na lang pagpangumusta sa atong mga kaigsuonan, Brother and Sister J. Salcido, Brother and Sister J. Jag Bautista, o si Sir Rex Gonzaga, uban siyang pinangga ka pamilya. O maing hapon usab ni Renz Rocky. Bueno, dini lamang sa Hope Channel kagyan Diero City. Kini sa ngalan sa among station manager o sa among communication director, kini lamang si Pastor Chris Macalares Mingon. Siya nagpangmatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran. Mauray angay nga mabuhi. Magambuta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugmag panalangin, daghang salamat sa balang espiritu nagkuyog sa matag usa kanamo. Lord, kami nag-ampo alang sa matag usa. Panalangin ni ang tanang OFWs tibok nga kalibutan, ilabi na sa mga kaigsunan sa Iraq, nga ikaw magpanalangin, magproteher kanila gikan sa kagubot. Ug tuguti usab nga ikaw magpanalangin sa pamilya nga naa din sa Pilipinas. Lord, panalangin ni ang amo sa mga kadagkuan nga nagmaniho usab nini nga iglesia. Salamat sa imong pagtubag sa pag-ampo. Kini among gipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.